yata ring Moalong Bridge, Moalong Loon buho sakop sa loon o diri ang dagat nila o nailagan nagatay. So diri nagatay mamulinaway bulinaw. Kung tingalaw kay daghan nagatapok diri kuha din ang bulinaw sa tay sa atong doon guys. So sa daghan ba kung barato ba ning bulinaw diri ron. Mura mag bulinaw ning daghan kaayo kuha ting ron adlaw da. Okay tay ito ta. Bulinaw sir. Pilay kilo doy? Ay, 140 kagwapo sa maligay bulinaw Amerikano. Sige, salamat doy. Palit ako doy sa kilo doy. Sige, palit ako. Bulinaw ning Amerikano, bantul kay dollar ning presyo. Hello, Amerikano. Maligay bulinaw doy. Na maligay lubi. Papa niya Amerikano? Hindi, Roman niya. Ano man niya? Na di mo panagatan? Siya pri doon eh. Galyo. Agalyo no? Sige. Bantul kay kagwapo sa maligay bulinaw. Actually, wag yun siya yung gisugo nga pagmaligyag bulinaw pero siya lang ang voluntary lingal ni tabang siyang iyaan. Yang iyaan o wapa po diwat po siyang pagmangkon. Sila 140 kay mao mo kuan kay ingon to imong mo ang pagmangkon ba tong Amerikano? Iya kung giingnan na 140 ra. Sige. Palit ko kay Amerikano ang gakuan ani. Ga ahente nako. Sige. Mo ni ang bulinaw sa Amerikano, nindot kayo, lapas. Ikaw pag sa dagat, almahal, Amerikano man maligya agad. Joke, pero 140 ang kilo. Okay, palit na ko kay Amerikano. Kaya parang mula kong nasa Amerika po ba. Okay guys, thank you for watching and please subscribe guys.